ninyo, angayan ba nga ipa-impeach si Sara Duterte? Kung para ninyo, dili siya angayan nga ipa-impeach, kinsa man di ay ang angayan nga palagputon sa iyang pwesto. Daghan man gud kaayo ang nagyaw-yaw sa social media kay lagi namirma ang mga kongresista sa pagpa-impeach ni Sara Duterte. Dili ko makablame aning ubang mga kongresista nga nikuyog sa panon nga mapalagpot si Vice President Sara Duterte sa iyang pwesto tungod kay naniguro pod ni sila sa ilang political career mga sukin tigaminaw. Naniguro sa karira sa ilang politika nga di mapiktuhan mga kabombo. Kining mga kongresista nga namirma sa impeachment ni Sara Duterte, ako naobserbaran nga ang uban kanila ni sip-sip og maayo sa Duterte administration kaniadto. O gani dunay mga ni-circulate nga mga hulagway kauban si Tatay Digong o si Sara Duterte nga nagpa-picture ang mga kongresista. Unya, kining mga kongresista nga nagpa-picture ni Sara Duterte o ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, maurasad ni ang mga tawhana nga namirma sa impeachment batok ni Sara Duterte. Unsa gyud kahay bugat nga rason kung anong kalit man sila nga nibalitok man ang ilang baruganan 360 degree. Balitok ang ilang baruganan mga kabombo nga kaniadto sa dihang si Rodrigo Duterte pay presidente sa Pilipinas, puwerte man in town nilang nakatila sa lapalapas sa mga Duterte. Puwerteng nakaaliluya sa mga Duterte mga kabombo. Apan karon nausab ilang baruganan. Tingali, dili na sila makabenepisyo sa mga Duterte. Kay lahi naman ang presidente. Bongbong Marcos naman, hinungdan nga naahat sila pirma sa impeachment batok ni Sara. Mao na giingon nga loyalty ends when benefits stop mga suking tigaminaw. Unya, saba kaayo ang mga supporters ni Sara Duterte sa Facebook. Nagrant sa Facebook, nagyaw-yaw sa Facebook, ang uban nag-away-away na sa social media, nang tinubagay na mga kabombo. Pero atong timan-an nga dunay reklamo batok ni Sara Duterte, maong ipa-impeach siya. Unsa may mga grounds o unsa may mga reklamo batok ni Sara Duterte, mga kabombo. Giingong, una, ang giingong pagplano sa pagpatay sa pamilya sa presidente. Gipasanginlan si Sara Duterte nga nagplano sa pagpatay kang presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Marcos, o House Speaker Martin Romualdez mga kabombo. Ang giingong paggamit sa 612.5 million nga confidential funds nga adunay ilang gi-consider nga giingong kadudahan ang liquidation document. Ang mga dokumento kuno nga ilang gi-liquidate matod pa kadudahan mga kabombo. Gipangutana sa mga nangreklamo kung giunsa ang paggasto sa maong pundo, unya ang mga nangreklamo di man satisfied sa tubag, mga suking tigaminaw. Unya lain pa, ikatulo nga mga ilang gibasihan, ang giingong pasangil nga korupsyon og suhulan sa DepEd, dihang siya pa'y maoy naglingkod, isip DepEd Secretary mga suking tigaminaw, giingon nga nag-apod-apod siya og kwarta ngadto sa pipila ka mga opisyal sa Department of Education, DepEd. Ilabi na sa mga procurement head og disbursing officers mga suking tigaminaw. Ikaapat, ang giingong walay klarong deklarasyon sa iyang bahandi. Pasangil nga nadugangan ang iyang bahandi sugad kuno pagka 2007 hangtod pagka 2017 nga wala masayri ang gigikanan sa iyang bahandi. Ngano kunong kahit na kunong ni daghan, ni lobo og maayo ang iyang bahandi. Unsa may iyang negosyo di ay, unsa may iyang source of income. Nganong kahit man kana nadato og maayo si Sara Duterte mga suking tigaminaw. Sukad kuno pagka 2007 hangtod 2017 nga ang iyang bahandi midako, miburot, nilubo og maayo nga wala masayri diin man gikan ning mga bahandi nga na-acquire ni Sara Duterte. Ikalima, ang giingong pagkalambigit
sa extrajudicial killings sa Davao City. Gipasanginlan siya nga dunay kalambigitan sa mga pagpatay nga walay hustong proseso sa balaod dihang mayor pa siya sa Davao, mga suking Tigaminaw. Mayon kag extrajudicial killings outside judiciary. Gihukman nga patyon wa musubay sa judicial system ang maong mga gipasanginlan nga mga kriminal kay nangamatay dos Davao, mga kriminal man to, mga adik-adik, mga drug pusher nangamatay nga wa gitaral sa hukmanan, nangamatay lagkalit, mga rapist, mga kriminal, mga durugista nangamatay, wa gitaral sa hukmanan. Imbis unta mo itaral sa hukmanan, muagi og judicial process, muagi sa judicial system mga suki Tigaminaw, apan gipamatay man og kalit, namatay lagkalit, nga wa mahibaw kinsay mga suspect mo na nga extrajudicial killings outside judiciary o niyang gipasanginlan si nalambigit kuno si Sara Duterte kaysa mayor anang panahon na mga sukin Tigaminaw. Ikaunom nga ilang gibasihan ang giingong pagpasiogda sa kagubot o rebellion batok sa gobyerno. Gikasuhan siya sa pagpasiogda sa kagubot sama sa iyang pagboycott sa State of the Nation Address, SONA, o sa pagpanghulga sa mga opisyal nga dili mosunod sa iyang mga sugo, mga kabombo. Ikapito, ang kinatibuk ang mga lihok ni Sara Duterte isip ikaduhang labing taas nga opisyal sa nasod, gipanawagan ang iyang impeachment tungod sa iyang kinatibuk ang binuhatan nga giingo makadaot sa nasod. Sumauto ang iyang giatubang nga mga reklamo ni Inday Sara Duterte, mga sukin Tigaminaw. Kung wala pa siya, may bahad nga kung mamatay kuno siya, doon na siya itawag ika-istorya, nga yang gikasabot nga kung mamatay kuno siya, ipapatay pod kuno niya si Lisa Marcos, Bongbong Marcos o si Martin Romualdez. Unya, katupo niyang confidential fund, matod pa ang liquidation kuno, kadudahan man kayo, mauto'y gihimo lang nga basihan para mapa-impeach si Sara Duterte, mga suki Tigaminaw. Kung natagbaw pa lang ang kining mga reklamante sa mga dokumento nga gipaliquidate ang confidential fund ni Sara Duterte, dili unta moabot sa punto nga ipa-impeach siya, mga kabombo. Dapat hisgutanan sa 11 million gigamit so sa napo bato kadlaw, 11 kadlaw nga nahurot dayon, mga suki Tigaminaw. Usab ni mga basihan kung anong ilang ipa-impeach si Sara Duterte. Kay kung natagbaw pa lang ang mga reklamante sa mga dokumento nga magsuporta og asa padong ni mga kwartaha, di unta moabot sa punto nga ipa-impeach si Sara Duterte. Apan ang mga masa nga mga tao bisa pag imong pasanginlan si Sara Duterte nga kawatan, bisa pag pasanginlan si Sara Duterte nga kurakot, apan ang mga tao nga masa, ang mga tao nga naisuporta ni Sara Duterte, dili maminaw anak nga mga pasangil. Dili sila magtanaw anang gibasihan sa mga reklamante sa ilang pagpa-impeach ni Sara Duterte. Ang masuod silang una-una, politically motivated, mga suking Tigaminaw. Makaingon gyud sila nga kinitanan pagpamulitika ni. Kailang gusto gyud nga mapalagpot si Sara Duterte sa pwesto para di na makadagan sa 2028 election. Kaya nga naman, kinsa may potential kayo nga kandidato para mudagan og presidente sa nasod sa Pilipinas. Prangka pagkahistorya, ang potential kayo nga mudagan og presidente sa nasod sa Pilipinas si Sara Duterte. Bisag magpustaanay pata, mga kabombo. Ipusta na ko usa ka buwan akong sweldo. Bisa pag mag-eleksyon ugma. Sara Duterte versus Martin Romualdez. Di ni kadaog si Martin Romualdez, mga suking Tigaminaw. Bisag plus 1 million votes pa na si Martin Romualdez. O mag-eleksyon ta ugma pagka-presidente, Sara Duterte versus Martin Romualdez, di kadaog si Martin Romualdez o ni prangka pagka-istorya. Tungod kay ang legacy ni Tatay Digong nga iyang gibilin sa nasod Pilipinas. Ang iyang legacy kading iyang gingon nga patyon ang mga kriminal, mga durugista basta mosukol kay pamatyon, patok ang gud sa masa.
Daghan pa kayo ang mga Duterte fanatics karon mga panahon na mao na nga pagbuto sa balita nga gipa-impeach na sa Kongreso si Sara Duterte, majority sa katawhang Pilipino prangka pagaistorya nasuko mga kabombo. Doon naman to ay mga tao nga nalipay o nakagusto sa gihimo sa mga congressmen apan pudyot lamang kana sa gidaghanon sa mga tao nga nasuko nga dili gusto mapalagpot si Sara Duterte sa iyang pwesto mga kabombo. Bitaw, majority sa katawhang Pilipino ako naobserbaran, supak gyud sila. Bisag mangutana mo diya sa inyuhang mga silingan, supak sila nga si Sara Duterte nga palagputon siyang pwesto mga kabombo. Mao nga ako napalantawan sa umabot nga piniliay kining mga congressmen nga nibutar pagpalagpot ni Sara Duterte sa iyang katungdanan. Nagtuo ko nga basin maapektuhan ang ilang karira sa politika. Kay kining mga tawhana nga mga botante nga mga supporters ni Duterte, dili gyud ni sila mobutar ngadto sa mga kongresista nga gusto mapalagpot si Sara Duterte sa iyang katungdanan. Apan atong timan-an February pa karon. Moagi pa tag March, moagi pa tag April before ang eleksyon. So sa duha kapin kabuan mga sukin tigaminaw, ang mga tao kay dali pod kay makalimot. Naglagot sa mga kongresista kay nibutar pagpalagpot ni Sara Duterte sa katungdanan. Apan sultian ta mo, after pila ka buwan mawagtang ng ilang kalagot, hilabi nang makadawat og sobre gikan ni kong mga sukin tigaminaw. Alas 8:07 ato sa